nahibili ka sa kupitaka, ang ako ana lang pamasahe. No? Pero bisan pa man nga, doon ato'y plano na ko para sa maong kantidad, pero musandig ko sa imuha. No? Mutuo ko sa imuhang gawon. Kaya tapos sakay siya sa jeep, abot siya sa ilaha. No? Pag abot sa ilaha, daghan naghulat sa iyaha. No? Kay magpatahi. Magpatahi. O dito nalipay siya. No? Ginoo, kamaayo ginimo. No? Nawala ang 1,000 pero no? Daghang magpatahi. No? So salamat sa grasya. So mao ka na mga kaigsunan. Ang usa ka matarong nga buhat will affect others. Ug mausap ka na sa ato ang encounter sa matag usa, no? Kung mapahiyumon ka, malipayon ka, no? Naningkamot ka sa paghiwog matarong, then maapektuhan ang uban ug i-share sa uban tungod kay ilang ang isulti nga mao ni ilang encounter sa imuha, no? Nga dunay usa ka tawo nga matarong, then ang makadungog sad mo istorya sad, so mo pilo-pilo siya. So makaigsunan kasagaran ang mga sakripisyo nga gipangayo sa mga Kristiyano seem harsh or demanding. Ilabi na kung atong gitan-aw kung unsay mawala. Instead, kung unsay atong ganansya or makuha or mapupo. Sa panahon nga lalaki ni propose sa kaminyoon, wala niya tagai ug dako nga konsiderasyon ang mga sakripisyo nga gipasabot sa kaminyoon. Rather, excited siya mahitungod sa pagpaambit sa iyang kinabuhi uban sa babae nga iyahang gihigugma. O ginaot nga musustain siya, no? Kaya usay tagaan ni mo pray kay na pray ka na seminar, no? Tapos ang mahitabo nawan ang murag gipalapos na, no? So baligtad jud sa nunay, no? So unsa may mga kaakuhan nga nag-uban diha sa pagkuha sa sakramento sa kaminyoon, anaa, no? Murag gamay rang porsyento ang iya lang excitement, no? Nga makauban niya ang babae nga iyahang gihigugma, no? So parehas ra usab sa panahon nga ato ang nadiskubrihan si Jesus, sa panahon nga higugma kita uban kang Jesus. Ang mga sakripisyo nga atong gihimo sa pagsunod kaniya gaan ra sa pagkumpara uban sa nating kalipay. Dili unta kita mahikalimot nga si Jesus mao ang atong bahandi ug seguridad. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Dili kita matintal nga mosandig sa mga butang kay sa kang Hesus. Ang mga talento, kwarta, bahandi, pagkainila ug uban pa. Tabangan unta kita niya nga mosalig sa iyang providensya nga walay pagduha-duha aron atong matinati ang kalipay ug kagawasan diha sa pagtabang. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katiling banog pangampo.